Hello everyone, welcome once again sa Tuang LV Amor Cares, no? So, ano na ako nabasa lately nga usa sa maka-cause po di ay ni anang acid reflux kanang ato ang poor posture. Kada bang ato ang unsa man ang posture, kana bitaw ato ang posture. Kung maglingkod ta, maayo bang paglingkod, pagtindog, paglakaw kay naman uban nga kada bitaw ang anak makakuha na di na siya, no? Nabasa na ko na siya nga bisan ang posture nato ang ato ang unsaon paglakaw, unsaon pagtindog or paglingkod maka-affect pud kana siya, no? So muna siya usa sa akong mga research nga na hibalgan, no, nga kana atong posture has something to do with anak pod. So tingali pod, no, kay kun maglingkod kita nga kana kita murag anak, so ang ato ang abdomen duol kay na siya sa ato ang esophagus, no, duol kay na siya dayon ang acid ni ana while bago patang humagkaon magaling man gyud ang atong acid ana naatay acid gyud dili pud pwede atong lawas og walay acid. So muna nga og excessive na ang production muna nang reflux, no, mudagan kaayo dayon musaka na siya dire, no. So usasad na siya sa akong na basahan, no. So mutuo po ko kay ako medyo may pagka akong posture dili maayo, medyo may pagka stop bitaw ko mo anak ko, no, tungod tingali kay dili man ko makaklaro kaayo. So ang tendency mo anak ko hangtod na paglingkod nadalaan gina nako nga mura pag ko ani na anak sign na ba nag inferiority complex, no, complex sign na siya na anak. So kaya ako na realize po tuod nga kung maglingkod bitaw ko mo mag-ana siya, akong mabantayan gyud, experience nako, musaka ang kahalang paingon diri sa ako ang throat, no, musaka ang kahalang then wala mag-ana-ana na dayon ko. So usa na siya sa maka-trigger. So kung ana tay acid reflux or kanang kabuhi-uno na ta, ana gyud tisar gyud kay aron dili na siya mo backfire, dili mo saka ba dili mo balik, no. So usa ka na diay siya sa akong nabasa pod. Then another thing, giinan ko sa akong doktor nga magpagamay kay dakon ko bilbil dako ko bilbil. So ang tendency paglingkod ana, so mo mapiit siya dire labi nagbago kang kaon unya maglingkod ka musaka sad na siya gihapon, no. So muna ako nakuanan nga sit erect, stand erect, mulakaw pud ta kanang ana nga dili ta ingon og magbako kay aron ang acid mo submerge sa gina siya dili makasaka dayon medyo atong gamay-gamayan ning ato ang bilbilitis dire og sila mga bilbil nato, no, kay og sila pa akong mga kaila ay naunsa naman ka Lady Lu dughanon naman ka kaayong tiyan, no, dughanon og tiyan sa ato pa ang akong tiyan o nga akong buhion, mas dako pa kaysa ako ang boobs. No, so, muna diya nga, usa ko din sa makakuan og acid, no, sa acid reflux, dali ba siya makasaka? Dali makasaka kay, labi nagmag-ana ta. Oh, so, ingon anak. Muna nga akong doktora, sa una akong ubigay ni, siya nga, i-maintain ginang imong 100 pounds. 100 pounds so yun ko. Moabot na gani kung mga 110 minutes siya. Nganong iabot man ka diha? 100 ra ka. Iko nga, depende mo sa kung edad budok. Ay, tsag dili yun. Kinahanglang mag-trim down yung ka, mag-slim yung ka. Aron koan, at aron, wala tayong mga health issues. Which is true. No? Which is true. Submissive man kung kunsay mga sultis doktor. So, mapatuo, mag-yung ko. Pero usahay kanina, nagkatiguan na to, no? Nagkagahi atong ulo. Nagkagahi na itong ulo. So, ingon ana, mauni karon nga nag-antos naman kita sa acid reflux or sa kabuhi. Ako na lang yung gituman ang tanang tambag. Kaya ingon akong doktor, gusto ka maayo dili? Gusto. Patuo, kung sa akong istorya. Yes, doc. Paglakaw sa doktor, pagtalikod, kita man og mga lamia na spaghetti ay. Ala lamia na iced tea. Lamia anang ko ano ay kanang squid
aligi spaghetti. Oh, mong katilaw anak nami kay na squid aligi spaghetti. Doon nami kananan diri sa Dipolog nga nag-specialize gyud ana no, squid aligi spaghetti. Lami gid kay na siya. Pero ang akong tiyan dili gid ganahan ana niya. Ang akong dila ganahan kayo. Pero ang akong tiyan dili. So mo kana no nga akong ang ako nahibaw-an usab nga ang atong posture mo matter. Mo matter atong posture anang nga atay acid reflux, no? So kun gyud ato yung i-maintain na siya aron dili na siya ka saka, no? Aron dili ka saka na siya. May pagka tinuod gyud kay kun ako nang observation, ako nang experience nako mismo. Ako nang experience gyud, no? Mas may magunang experience lang kaysa basa-basa taong mga medical books or whatever kanang mga theory. Pero og experience yung ka, dili gina sila maka-question ana kay imo mang experience. So, masanay ako no? Dayon kanang paghigda right left side jud kun na kay acid reflux. Good posture kun paghigda diri sa left side, no? So, nakaparat lang po na ako, kay doon ako enlargement of the heart, dili pwede nang mag-ari ka sa left side, kay adto po ko sa right. Naunya, kay musaka man ang acid diha sa right, ug ari ko sa tuo, mubalik ko sa wala, musakit man sa akong dugan. So, mingon na lang ko, ikaw na lang bahala, Lord. Unsaon ni. So, ingon na lang, after all, naatay magbubuhat. Submit to God. So, ingon ana lang no, good posture, dayon magpaniwang ta. Na dayon ingon ako. Naniwang naman ko, nay, mura man gihapon. Mura gihapon kay maniwang ta dili ta ganahan mo kaon, so gigutom na punta. Wala na pod. Ang acid ana wala siya gigaling. Maglaot pud atong ginhawa gyud. Muna nga ginagmay lang ang kaon. Ginagmay pero kanunay. So, ingon ana lang mga anak, no? Ingon ana lang, good posture ato sad nang i-maintain aron ma-minimize ang acid nga musaka diri sa ato ang throat. Unang muratag muhubak, muraputag kada bang mag-anak bitaw dayon. Dayon uban anak magtampihak. Dayon malipo. So, mo kana siya no, mga anak. Mupatuon na lang ta, no? Daghan magugong nabasa pa sa mga comment nga di na ako maapas tungod po sa akong mata. No? So, have a good and godly day everyone. O salamat kaayo sa inyong paminaw. No? Usahay magkunauna ko na kung I'm a boring nanay. Pero sige lang. Salamat kaayo hangtod sa sunod.